Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapodapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayo nga panglawas. Atong kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ako si Mr. Panyawan and welcome na usab nining atong tulumanon karon sa paghatag kaninyong dugang impormasyon kaalam ug gibalo aron kining atong lawas sa dunay hinagiban batok sa mga balatian. Kauban gyapon nato ang atong Partners Health si Sir John. Sir John, may adlaw niya kanimo. Para ato mga tikominaw, kumusta ka ba tanan? Sa atong mga kaigsunan diha karon nga aduna pa mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas ti man kanunay nga adunay mga produkto ang SED Marketing nga napamatud-an nga makatabang gayud sa atong kalawasan. Ang atong mga SED Panyawan products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan with garlic ug SED Cogon Herbal Capsule. Dili po dikalimtan ang ato ang panghaplas nga oil, ang SED Liniment Oil ug asab ang ato ang nindutan kay nga kape, ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Apil pa ang atong mga sabon mga galagigson ang atong SED SED Celebrity Kojic Soap ug SED Celebrity Beauty Soap. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas ti man kanunay nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing napamatud-an gayud nga adunay mga pagtabang. Ug usab ang ato ang mga produkto galagigson daghan kayo na ang nakapamatuod. Bueno Sir John, karong adlaw ang atong paghisgutan medyo bugat-bugat, lalom ug medyo complex nga balatian no or kondisyon. Atong paghisgutan kining myocardial ischemia or ischemia. Sabay pag-pronounce ni ischemia. All right, there you go. Ang mao nga matang sa problema mo nang ginatawag nga cardiac ischemia or ischemia. Usa kani ka kondisyon sa atong kasing-kasing diin ang atong mga heart muscles or kini ginatawag natong myocardium wala kay naga-receive og enough nga oxygen-rich nga blood. Gumikan kani sa pag-reduce sa blood flow, usually caused by blocked or narrowed arteries, no? Meaning to say, ang ato ang kasing-kasing mga galagigsuon dili naga-receive og insaktong oxygen. Mo nang adunay problema no ang mahitabo sa atong mga kasing-kasing. Gumikan kani kay either nabarahan or nagamay ang agianan no sa ato ang dugo ngadto sa ato ang kasing-kasing nga posible nga kung kani magkanunay no posible kani maghatag kana to chest pains or kani ginatawag natong angina or kaning shortness of breathing no pag shortness sa atong breath and of course in severe cases kanang severe na gigayo usa ka heart attack. Sir John, tagay kuno kag idea aning myocardial ischemia ug unsay mga posible pang mahitabo ning nganong naamaning anong posible maning mahitabo ning nga matang sa kondisyon sa kasing-kasing ug unsa may posibleng mahitabo pa kung kita naani. Ang MI or myocardial ischemia or myocardial infarction no meaning myocardial meaning kung myocardial gani heart na siya no and myo meaning in between no so myocardial meaning in between sa muscle sa cardium sa meaning sa cardiac muscle or sa heart no sa tunga niya no naay infarction or naay ischemia meaning anang infarction ug ischemia naay unsa ba tawag na naatay necrosis or naay death no pending death of tissues so or pwedeng injury sa siya injured tissues no so in market sa sitwasyon sa myocardial infarction ang unod sa atong heart no ang mismong ang tissue or ang mismong ang muscle sa heart is na injured or adunay part din nga
namatay na or nagkaroon og infarction or injury or naay least no about to die na mga tissues. Nganong magkaroon o nganong makasinati ang sa katawag myocardial infarction, no? Ang atong heart nagapump og blood padulong sa tuang mga kasway, sa tuang utok, no, sa tuang mga organo, tissues and all. Siyempre, kisa man ang mualaga sa heart, no? Kay nagahatag na gani siya dugo, gipump niya pagawas. So kinsa ang nagahatag og marag pag-alaga sa heart mismo na mara makakaon pud siya kay di ba kung dili atong imagine muscle man pud siya, organ man pud siya, di ba? So ana siya, no? So kinsa ang nagapakaon sa iya, kinsa pud ang mga nag-aalaga siya. Karon dira mo sulod ang ginatawag natong coronary arteries, no? Kaning coronary arteries mo pud ni ang ugat sa atong heart. Kung naay ugat atong mga kamot, atong ulo, ang atong mga organo, ang tiil, no, na nasa mga ugat din ha, atong heart pod as a tissue, as a muscle, na pod siya iyang kaugalingong heart, no? Ay iyang kaugalingong gut, no? Ang coronary arteries. Karon, same sa uban, nagkaroon og blockage, nagkaroon og pugong na ay ning gamay, nag-atherosclerosis, nagka-narrowing of the coronary arteries. Mo na gitawag og coronary arterial diseases, no? Ning gamay ang agihanan, na ay ni block tungod kay cholesterol taas kayo, or na injury, na blunt injury, tungod sa pagpanigarilyo, nagkaroon og stenosis, ning gahi ang mga ugat, no? Dili na siya elastic. So karon ang nahitabo is naay deficiency sa blood flow padulong sa heart. So si heart nagkaroon og deficiency. So inana siya, no, nagamay ang katong oxygenation, meaning gamay lang ang oxygen na iyang makuha, gamay lang ang sustansya iyang makuha. So unsay ato ang unsa man ang ato unsa ka, no? So ikaw kung unaw na to, unsa ka ang mahitabo? Ang mahitabo same sa tong mga muscle, sa tong tiil, di ba, kanang mga diabetic, magwalay dugo, magbanhod. Same sad na sa mahitabo sa tong heart, no? So kani atong heart, malis ang oxygenation, lis ang perfusion, magkaroon og hinay-hinay nga pagkamatay sa iyahang mga tissues. Ug karon kanang mga mamatay na mga tissues mo na ginatawag nato na infarction. Okay? So kaning atong mga kaila, sumayon sila, uy, akong lula nagkaroon og myocardial infarction, akong papa, akong mama ana infarction. Una-una na to perminti kaning proseso sa infarction nga, okay? So taas kay na siya na proseso si Rick, no? Dili lang siya kay tungod lang kagahapon lang nagka-infarction, no? Maliban kung naay blunt trauma, okay? Naay blunt trauma or naay trauma or injury mismo, napangga siya na mga causes, no? Pero kung tungod kay naay mga precipitating factors like lifestyle, taas kay siya cholesterol, taas kay siya or sa kidney problem, na siya problem sa iyahang pagkaon, no, or lifestyle, hindi siya mag-exercise, same po na sa ginang natutong part sa chain reaction. Okay? So kung pagtanaw nimo sa imuhang laboratory result, taas imong LDL, taas imong triglycerides, taas ang cholesterol, unsa ang expectation? Meaning, taas ang risgo nimo sa high blood pressure, taas ang risgo nimo sa cardiomegaly, pagdako sa kasing-kasing. Siyempre, kung kana siya ng mga grupo sa mga sakit, no, nasa cardiac, circulatory system, so itong heart, sa itong kaugatan, dako og puruhan nga pwedeng makasinati og ginatawag na itong myocardial infarction. If ever, doon na problema sa myocardial infarction, myocardial infarction or ischemia, ang usa ka tao, pwede ni siyang makabati og paghina sa iyang kasing-kasing. And if maghina ang kasing-kasing, mo ito ginatawag na ito nga, nana siya stabbing pain, no? Na stabbing pain, mo na ginatawag na itong angina pectoris. Kanagan, di ba, sa salida ka na, agay, sakit ng heart, no? So, kanang mga tigulang kunuha nga acting ba? Atakihon. Ngunit sa dugan. Kana, mo na ginatawag na itong angina pectoris. Isa na siya sa mga sintomas kung adunay problema ang kasing-kasing. If ever, kung kapuyon na imong heart, mo ito ginatawag na ito na cardiac arrest. Pag-undang, no, sa itong kasing-kasing sa pagpitik. And mo na siya hinungdan nga kailangan i-revive ka, o pag dili yun kaya, mamatay yun, or mo ginay ka, so na, marag mo na siya undang, more last na sa imong kinabuhi.
So kana siya si Rick, no? Ang myocardial infarction, pwede pa na siyang mapugnan. Pwedeng ma-prevent. Pwede po siyang unsa may tawag kana? Kanang dili na siya mo further damage, no? Di na makadugang pa og damage if mag-decide jud ka nga mag-change jud kag lifestyle. Mag-change jud ka sa imuhang mga ways, no? Okay. So kana siya si Rick ang presentation sa myocardial ischemia. Basta ang atong sabutan, surgeon, ang lifestyle lang ang ilisan, dili ang asawa, ha. Mag-ilis og lifestyle, kinabuhi nga maayo, malimpyuhon, no, meaning to say kung adunay mga bisyo, undangon ang bisyo, ilabi na ang pagpanigarilyo, pag-inom sa alkoholikong ilimnon, o usab ka ng mga pag-abuso sa lawas, usama pananglitan sa bilar-bilar, kakulangon sa tubig. Nara ba ko mga kaigsuunan o kaila nga dili halos manginom og tubig, kanang bitang mo inom lang tubig og mukaon. Pero during the time sa regular days, murag dili ko kita nga mag-inom, nga mitang inana bitaw. Tendency ni ana, I know, dili gyud siya hydrated, no? Murag feeling na ako murag kulang gyud ang hydration sa lawas, which is basically delikado gumikan kay makapakubos kini sa resistensya sa atong lawas. Unsa ang pagpakigbatok sa ato ang lawas kanato kung sila mismo kulangan og mga sundalo. Aside niya na ang ato ang disiplina, no? Usag na sa mga pinaka-importante gyud sa masigi kaingon ni Sir John ganina, ang lifestyle nato moy atong ilisan, moy ato ang baguhon, no? O tarungon. Meaning to say kaning pagdisiplina nato sa galingon importante po ni basig few months from now, for example, out of 3 months, 6 months baka medyo mauli-uli na ka, medyo wala na kay mga ginabati atong mga symptoms sa ato ang gihisgutan nga balatian. Mubalik na po na yung kag panigarilyo, mubalik na po na yung kag inom, ana bitaw. So di gyud ta maulian na, no? Mo bitaw na ginaingon sa uban nga unsa ang pagkahiulian nimo, ampo kasi Ginoo og Lord, tagay kog taas nga lifestyle. Tagay kog taas nga life, Lord, no? Tagay kog taas nga kinabuhi. Pagkauman sikag panigarilyo, sikag bilar-bilar sa mong gadget, sikag dulag ML, sikag abusar sa mong lawas, di pa gyud ka maligo. So, dili na ako makita ang kung ako'y Ginoo masuko ko nimo dili na ako makita nga nagbago ka. Kaya bitong dili ngayo kag maayo nga kinabuhi niya pag human ikaw mismo sa imong kulingon di ka kabalo mo amping, di ba? So maayo ang atong Ginoo gyud, no? Ang atong Ginoo mohatag na siya. The Lord Father God is the Lord of second chances. Muna ginaingon nila. Munang kung ikaw gusto nimo nga magbago sa imong kugalingon, tagaan kag chance sa Ginoo nga na. Basta kay tarungon lang gyud mo. Alright? Bueno, Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat ako sa bako na nagkakauban na sab kita. Gumikan kay napalo kay masuga. Numraunat kalit. Okay, salamat sa kay gayon na again, and I know nakakatuon na po ng atong mga kaigsunan karon sa ato ang mga kahibalo karong adlaw. Bugat-bugat ang kaso sa problema natong gisgutan karon, no? Hinungdan sa sakit sa kasing-kasing, hinungdan sa atake sa kasing-kasing, no? Ang myocardial infarction or katong atong gisgutan kaganina nga naglugos kong istorya. Alright, Sir John, ischemia. Salamat kay Sir John sa kay another chance na po, no? Padayon pagyapon sila sa pagsubaybay natong programa. Sa itong mga kaigsunan karon nga nagpaminaw og naglantaw sa itong mga programa, kanunaya kaayo pagsunod, no? Kanunaya ang pagsunod sa itong programa gumikan kay adunay gyapon jud kay makuha nga mga impormasyon, kaalam, kahibalo, gumikan kay kami sa SED Marketing. Ang among tuyog tumong mao gyud ang pagtabang kaninyo nga maluwas kita sa mga balatian kay dili na mo gusto nga mag-suffer pa ka. No, gusto na mo nga magpadayon ka sa maayong paginhawa. Ang importante, kanunay kang nagahuna-huna sa imong kaugalingon, sa imong kaugmaon. Sila pa, kung nag-invest ka sa kanang kwarta nimo, no? Sa bangko, i-invest pod ang imuhang panglawas. Kaya importante ka na. Karong mga batanon pa ka, wala pa kay ma-feel, no? Nga mga balatian. Pero sooner or later, kung ikaw abusado, sure jud ko ma-feel yun animo. Kung karong mga panahon na kasi kag kaon og mga matamison, si kag panigarilyo, si kag inom og alkoholikong ilimnon, si kag bilar-bilar, pag-abot nimong 50, timan nimo abot ra ng panahon na nga bay siguro mag-dialysis na ka tungod kay abusado kay ka sa mga panahon nga batanon pa ka. Bueno mga higalag igsoon, stay safe kanunay, mag-ampog, mag-amping, timan ni kanunay mga higalag igsoon nga ipabilin nga himsog ang kalawasan pinagi sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing igsuon, tatak kining magaling.
Inyong nabati og nasaksihan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapudapod sa SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.